July 8, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila. Wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo. Ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga ug giwali niya ang mga maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulub-on ug makaluluoy man sila daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang mga tinun-an. Daghan ang anihon, apan jiyotay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.